Maghisgot kita karon og kasuko sa tao. Sala ba nga masuko ang tao? Sala ba nga ang tao mubati og kasuko sa iyang isig ka tao? Igsoon, para atong masayran kung sala ba ang pagbaton og kasuko sa tao. Igsoon, para atong masayran kung sala ba ang masuko kita sa atong isig ka tao. Atong basahon ang Biblia para atong mabalaan. Atong basahon ang Efeso 4, versikulo 26, nag-ingon diri, kung masuko kamo, bantayi nga dili kamo makasala, ug ayaw palungtara ang inyong kasuko sa tibuok adlaw. Igsuon, dili sala nga masuko ta sa atong isig ka tao. Tungod kay niingon siya diri, kung masuko kamo, meaning, pwede ta masuko sa atong isig ka tao. Labi na kung aduna siya nabuhat nga dili maayo. Yes, gitagaan ta katungod sa Ginoo nga masuko. Apan nag-ingon siya diri nga bantayi nga dili kamo makasala. Ang giingon lang ni Lord nga kung masuko ka, bantayi nga dili ka makasala. Isuon mao na atong bantayan. Pwede ka masuko, pero bantayi nga dili ka makasala. Ingon si Lord, bantayi nga dili ka makasala. Og niingon pagid siya nga ayaw palungtara ang imong kasuko. Isuon kung masuko ka, ayaw palungtara ang imong kasuko. Ayaw paabti og buntag, ayaw paabti og pila ka adlaw. Isuon kung masuko ka ng adlaw, pagkaugma tagda ang imong isig ka tao. Kung dili siya mutagad kanimo, ikaw unang tagad kaniya. Grasya sa Ginoo igsuon, mabuhat na nimo pinaagi sa tabang ni Lord. Tungod kay nag-ingon siya diri sa Efeso 4, versikulo 27, ingon siya nga, ayaw hatagi gigayon ang yawa. Igsuon, kung imong palungtaron ang imong kasuko sa pila ka adlaw or dugay nimo palungtaron, dugay nimo papuyon ang imong kasuko sa imong kaugalingon, imong gihatagan og katungod ang yawa. Imong gihatagan ang demonyo og katungod nga mao'y magdala sa imong kaugalingon. Igsuon, hatagi og katungod ang Ginoo sa pagdala sa imong kaugalingon, og dili ang demonyo mao'y magdala sa imong kaugalingon. Busa ayaw palungtara ang imong kasuko aron walay higayon ang demonyo na modala sa imong kaugalingon. Igsuon, kung masuko ka sa imong isig ka tao, kung masuko ka sa mga tao nga imong ma-encounter, tungod kay aduna sila nabuhat nga dili maayo, aduna sila nasulti nga dili maayo, igsuon, pasaylua sila ug iampo ni Lord nga pinaagi sa power, pinaagi sa Holy Spirit ni Lord, pinaagi sa gahom ni Lord nga mao'y muhikap sa imong kasing-kasing ug mao'y muhikap sa kasing-kasing sa tawo nga nakasulti nimo og sala, sa nakasulti kanimo og sakit, sa nakabuhat kanimo og sakit. Igsuon uban sa panabang ni Lord, mamaayo ang imong kasuko ug mamaayo usab ang kasuko sa imong isig ka tao. Tungod kay nag-ingon si Lord diri sa Lucas 23, versikulo 34, nag-ingon siya, amahan, pasaylua sila, kay wala sila mahibalo sa ilang gibuhat. Igsuon, kung nakabuhat man ang imong isig ka tao, niana nga time nga nasuko ka o nasuko siya kanimo, igsuon, dili ka na normal nga iyang batasan, dili ka na normal nga iyang kinaiya. Tungod kay, kung asa ka maluyahon, kung asa ka nakalimot nga nakalapas na deka, kung nakasala ka, adto pod ang demonyo mo atake. Maong igsuon, pasaylua siya. Tungod kay niana nga time wala siya mahibalo sa iyang gibuhat, apan pinaagi sa grasya sa Ginoo, siya makarealize sa sayop niya nga nabuhat. Ug pinaagi sa grasya ug tabang ni Lord, siya imong mapasaylo. Kung nag-ingon sa Roma 12, versikulo 21, ayaw padaog sa dautan, tinuon dag-a ang dautan pinaagi sa maayo. Igsuon, ayaw gayud padaog sa dautan. Ang atong kasuko, iya kana sa dautan, dili kana iya sa Ginoo. Busa mga igsuon, dili kita magpadaog sa kasuko, dili kita magpadaog sa unsay mga weakness nga naa kanato, dili kita magpadaog ni ana igsuon. Tungod kay dili kana iya sa Ginoo. Ang kasuko dili iya sa Ginoo, iya kana sa demonyo. Atong dag-on ang kasuko, pinaagi sa maayo. Buhaton nato ang giila nga maayo. Tungod kay ang Dios sa kanunay, magabless ka nato, magapanalangin ka nato. Ayaw huna-huna nga mubalos ka. Ayaw huna-huna nga kung unsa ang iyahang gibuhat kanimo, imo usab nga buhaton. Ayaw huna-huna nga mubalos ka. Kung unsa ang iyang gibuhat nimo, mao pod ang imong buhaton. Igsuon, dili ka na iya sa Ginoo. Ang batasan
nga pagbalos. Tungod kay ang gusto ni Lord, mapinasayloon ka, mapailubon ka, o mahigugmaon ka sa imong isig katao. Gani ningon si Lord nga, kung gigutom ang imong kaaway, pakana siya. Kung giuhaw ang imong kaaway, paimna siya. Kay tungod sa pagbuhat nimo ni ana, makarealize siya nga dili day siya angay masuko nimo. Ingon ana ang grasya sa Ginoo. Ingon ana ang paagi sa Ginoo igsuon aron makarealize ang imong kaaway nga dili day siya angay masuko kanimo. Salig sa Ginoo ug ampo kaniya. Og tanan nga kasakit nga imong na-feel, mamaayo ka na. Tungod kay nag-ingon siya sa Roma 12 versikulo 17, kung buhatan kag dautan, ayaw baslig dautan, buhata ang gila sa tanan nga maayo. Mao kana mga igsuon nga kung buhatan kita og dautan sa atong isig ka tawo, dili na to baslag dautan, kun dili buhatan nato, buhaton nato ang giila nga maayo. Tungod kay naa si Lord nagtan-aw sa atong binuhatan. Ayaw huna-hunaa nga kansi ko aning tawhana, kay giingon ani ko niya, gibuhatan kog di maayo, gipakaulawan ko, gisultihan kog sakit, gibuhatan kog sakit. Igsuon, salig sa Ginoo. Naa si Lord nagtan-aw kanimo. Naa si Lord nagtan-aw kung unsa ka nga pagkatao. Kay kung mutuman ka, adunay grasya nga moabot kanimo. Adunay panalangin sa kinabuhi nga kalipay nga imong madawat. Kung unsa ka sakit ang imong gibati, mas labaw pa ang kalipay nga moabot kanimo. Salig lang ni Lord igsuon. Nag-ingon siya sa Roma 12 versikulo 19, mga higala, ayaw kamo panimalos, kung dili itugyan hinuon kini sa Dios, kay nag-ingon ang kasulatan, ako'y manimalos, ako'y mubayad, nag-ingon ang Ginoo. Igsuon, dili kinahanglan nga kung buhatan tagdautan, kita ang mubalos. Tungod kay naa si Lord. Nag-ingon siya diri nga siya'y manimalos, siya'y mubayad. Ang Ginoo ang nag-ingon ni igsuon. Busa walay rason nga kita mubalos og dautan sa nagbuhat kanato og dautan. Buhaton nato ang giila nga maayo tungod kay si Lord ang bahala nga mubalos para kanimo. Si Lord ang maningil para kanimo igsuon. Walay rason nga mubuhat kag dautan sa imong isig ka tawo. Pasaylua lang siya, pagbuhat lang og maayo, padayon sa kabubuton ug sa kahimayaan sa Ginoo. Tungod kay mao kanay sugo ni Lord nga gusto niya ipabuhat kanimo. Ug nag-ingon si Lord sa Santiago 1 versikulo 20, ang kasuko sa tao dili makatabang sa pagkabot sa matarong nga katuyuan sa Dios. Igsuon, kung magpadala ka sa imong kasuko, kung patuyangan nimo ang imong kasuko igsuon, nag-ingon siya diri sa iyang pulong nga dili gayud makatabang ang atong kasuko sa pagkabot sa matarong nga katuyuan sa Ginoo. Igsoon, adunay maayong katuyuan ang Ginoo sa imong kinabuhi nganong anaa ka sa kalibutan. Adunay maayong purpose ang Ginoo kung nganong niya ka sa kalibutan, kung nganong gibuhi kaniya hangtod karon. Igsoon, atong tumanon o buhaton ang katuyuan sa Ginoo. Tungod kay kung magpadala ka sa imong kasuko, dili ka na makatabang sa katuyuan ni gusto ni Lord nga iyang ipabuhat kanimo. Igsuon, salig, ampo kay ang na experience nga mga kasakit, lisod man, usayon nga pasayloon, pinaagi sa grasya ni Lord, pinaagi ni Lord, mahimo ka ng sayon. God bless sa tanan. Jesus loves us.